Mayong buntag mga kaigsunan. Mayong adlaw ipapahulay sa tanan. Dalay ko ng Dios no nga nakahimo na usab kita sa pag-anhi sa balay lapuanan, alang sa pagdayeg, alang sa pagsimba, alang sa pagkumustahay sa matag usa. So, kumusta mga igsoon? Are we all blessed and happy? Nining adlaw ipapahulay. So, naa si Kuya Gilberto akong nakita. No? So, happy to see you. It's been a long time. Kaganihang buntag or kagabi pa, ingon ko kagalingon nga. Basin dili mi makasimba karon kay tungod sa announcement sa TV nga bagyo, no? And then kaganihang buntag pag sa mga taligsik nagulan kanang ginagmay ra ba dahil kusog ang hangin. Yun kung ako lang siguro yung simba. Una pang nisla naman no, gilis na ko, muntong nalangay gid mi gamay kay naghulat ko sa ulan. Kaya among lugar di gyud magsilbi o magulan gyud, no? Naguba yung dalan tungod atong mga previous nga bagyo nga kusog-kusog gid siya. Nga kato bitong walay klase. So ang natuang panahon karon no, Pilipinas grabe gid ka gubot. Gubot pang gobyerno, gubot pang linog, naapay bagyo, siluya yung taon guys sa taga Cebu. Basig na mo yung mga parente sa Cebu, mga kaila, kumusta ka sila? I hope na maayo ay ilang kinabuhi dito. Pero di man na angay ka katingada, no? Kay nasulat na sa Biblia. Appeal na siya sa programa sa Ginoo. O diha na to maila nga ang Ginoo is present. Diha na to maila nga ang Ginoo is buhi. Nagpatalingog yapon siya sa iyang mga katawhan. Kung ato ang taon ng Biblia sa di patamanto sa itong leksyon, mo daklit sa tagamay sa panghitabo sa kalibutan, ang naa sa Biblia, pag makita sa Dios nga ang usa ka lugar is full of sin or napuno na sa kasalanan, mo hatag gid siya og kanang sitawag kana hampak sa Bisaya pa is lain kay siya paminaw no, hampak. Or sa in English na siya is kanang kuan. In English hampak. Judgment, no? Dili ko siya yung judgment. Mura lang mura ba o cleansing ang gihimo sa Ginoo, no? Nga mawala ang kasalanan. I hope nga usa ka nang panagingnan or pagbata nga ang mga tao nakita layo naman sa pangitabo nga ato kung i-consider ang atong magalingon nga ang Dios no naghatag og pamaagi nga kita mismo sa atong magalingon mo gila mas mahimo pa ang atong relasyon sa Ginoo mas hugot mas duol aron sa igniana dili ta makikalimot sa pag-ampok nga kaniya sa kanunay no so bisan pa sa panghitabo sa kalibutan bisan pa sa panghitabo sa Cebu nga murag na-wash out din sila kayo, atong maila nga ang Diyos sa gihapon nagpakigbabaw sa tanan. Bisan pa sa panahon ni Moses, ibo kalibutan yun dayahang gilunok. No? So, dili nato na angayan questionon og naa pa ba'y Ginoo or wala. Kay naamangod sa Facebook, no, nga makakita ka atong mga kulang o pagtuo ba. Gilinta na gyud mi sa Ginoo, gikuan, wala sila kabalo nga ang paghitabo is kung atong ibase sa Biblia is usa na siya ka pamaagi nga nagpaila nga ang Dios naa pa gyud. Kay kung inyo nga tuo na ang Cebu, grabe na ng Cebu ka makasasala kung magkuan ka, magsubay ka sa balaod sa Dios. Grabe din ang Cebu ka kuan. Labaw na dito sa Mango Avenue. Grabe gyud ka murag suduma gumura ra gyud ang lugar. Nga angay gyud sunugod sa Ginoo. Sige. So, kung naay mga taga Cebu na minoro, shout out ninyong tanan. Nakalive ka. No? Ayaw mo kabala ka, kay ang Diyos magapatigbabaw gihapon sa iyang mga katawan. Dilitan niya pasagdan. Naman talapit sa itong leksyon mga kagsunan, kay murag ilan ako ka Sabado absent. No? Murag tulong na guro ko ka Sabado absent. Sukad atong October 30. Ano mo dapat sa leksyon? Sa? Kani?
Ang estilo sa pagkinabuhi sa pagsangyaw nga pagmisyon. Natatama na ni. Asa ta ako taman. Kali tiga. Isang Sabado. Sa gising na. Wala mo pwede ka kaya po. Sa 4. Nasa naman ka din. Saan ang number? Kasi number. Hanan ta, sa na ilang bira. Dahil na sa 4. Number 4 na ta, dire na sa pagduki-duki. Review ang list daw. Okay, so ang atuang leksyon, ang nahatag sa atuang leksyon karon pa gunitan ni ang estilo sa pagkinabuhi sa pagsangyaw nga pagmisyon, no? So siguro atong pag-iskutan din ang estilo sa tawagan ni mga pamaagi sa pagmisyon, no? Unsa na ta number 4? Or diritas number 3 balik, no? O atras sa tagamay para natay basihanan sa itong leksyon nining kabuntagon. Balikan nato din sa initiation. Ang initiation nagpasabot nga mao ang pag-introduce sa tao sa bagong trabahoon o interes sa estilo sa pagkinabuhi. Mausab kini ang forma nga pagsulod sa usa ka grupo o organisasyon. Mao kana nga ang kada usa dapat may initiation or experience sama sa pagkat-on sa pag-share sa bahay ni Kristo. Sa dihang maka-experience na siya, pwede na siya ikapadala aron mo share sa maayong balita. So sa number 3 nga pangutana. Sa imong pagka-Church of God, may kumitar ka na ba sa pag-share ni Kristo o kung kinsa siya para nimo o nganuman? No? So, sa akin siya sa kapangutana, sa imong pagka-Church of God daw, no? May kumitar na baka or may kumit kasi mong kaugalingon nga imuhang i-share imong i-share si Kristo o kinsa siya para nimo o nganuman. Okay. Ato ta sa mga elders na to atong pangutanon kay dugay-dugay naman ni sila sa kalihukan, dugay-dugay na sa serbisyo. Matuta ni Kuya Samuel. Kuya Samuel, nakahimo ka ba sa pagkumita sa imong kaugalingon? Nga imuhang isangyaw, imuhang i-ministeryo si Ginoong Jesucristo? Hello. Okay. Nakamang pamagi sa pag-asang niyo sa may balita, no? Pag-share kung nga Church of God ka. Kanya, pinagi sa pag-imbitar, usa daw na siya sa pag-share, makapaminaw sila sa pulong sa Diyos. Gani niya itong biyay sa Baduno, akong i-invite sa anhin din kanya, nag-anhin sila kauban sa akong pagmangkon. Nakita usap na ko nga, dati kay siya, may siya, bisan sa special song, nag-awin sa siya. Uban siya sa mga barkaran, mga Church of God. May special song pag siya. Amen. Anya, ang inahan rin sa yung nagtigil nagkatawa, nakita na ko nga malipayon kaya na. Gusto kayo na ito karoon nga mo, aneh niya. Na-awin sa day. Anya, wala po na ako kayo tanduga kayo. Bakit sa sunod panahon pa, no? Na ako silang dati ito. Anya, salamatan ko sa tulog ka mga batang dalgita nga i-entertain sa siya sa akong apo niya na bless kayo mga apo, nadasig kayo siya, malipayan kayo siya, gusto niya mo balik ito niya, bunga mo sa siya niyang apuhan inana lang igsoon nga sa pag-invite na to makapamati sila sa pulong sa Diyos kung saan nga ito ang ginahimo dire, may bata mong entertain sa atong mga bisita usa sa na mapasalamatan sa ta sa atong kinaiya sa number 1 no nga ikaw nga Church of God
no kay garbo sa imong kinaya sa may butagan. Amen. No? So, sa matag usa ka nato sa atong pagka-Church of God, nasayod gyud ko nga if we are given a chance, no? Kung naagit tayo chance nga mo istorya kita, mo speak out kita. Kay si tawag na it is mas lamig kayo istorya ang tinuod kaysa sa binutbot. Kanang naka-experience naman ang namoy na hibawaan nga impormasyon nga lamig yung kayo siya istorya sa uban. Pareha sa mga teachers karon ba nga ang Facebook, ang social media, siging ingon nga na anay PBB. I don't know if familiar ba mo ng PBB. Sa mga empleyado sa gobyerno na ng PBB, no, kanang performance-based bonus. Pag makahiring gani o gamay nga impormasyon may tungod sa PBB o kanung sana madawat, ala post dayon sa Facebook. No, lami kayo siya i-share nga sa uban. Unya maghulat yun o kanung sa gyud ang confirmation. Atoy kas-anga ning ingon nga ang Region 9, DepEd Region 9 is na-approve na dito sa central office, qualified to receive PBB na. Pantalagan nito, balita pa to siya, wala pa yung exact na date. Mabalwa na. Eager to spread the news na kayo. Lamig na kayo ang pamati sa pagpanabi. Kaya nga naman, naanay impormasyon nga nakuha, nga naana daw, na-approve na ang PBB. Sa pagpanabi, nagsige, naghisgo to kung sa'y paliton. Kinana. Hantong nga, nawala. Unya, nanong piling gawas nga impormasyon nga, before earlier this year, no? Before the year ends, madawat na ang PBB. Share na po dayon nga, naanag yun. Hanto na ito niyaging adlaw, naanag yung pizza, nga ning gawas, October 32. Kabuang yun yung mga nasa social media, kabuang nga nagkakayo ang PBB. Nahimo ng October 32, madawat na daw ang PBB. Ang uban mo niya way pasabasa, sa ka-excited, hinto na kay sa katapusan na daw madawat. So, mo ito mga igso, no? nga usahay, basta natay impormasyon nga nakuha, natay impormasyon nga nakatunan, dayon excited kayo ta, mo share dito sa uban, no? Bisan pa ang tawag na, kulang pa ang atoang impormasyon, dili pa siya, inana ka kumpleto. Nga naman, nagtuo magunta na natay makuha out of it, inana magunta ang atong Church of God. Sa diha na ilanan nato sa Ginoong Jesucristo, no? Sa diha na ilanan nato kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Inana po nung tata ka-eager to spread, no? Sa pagsangyaw, sa pagpaila, sa pag-share o kinsa sa Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Nanaram na siya. Makahimot ta sa pag-share, no? Makahimot ta sa pag-share ngadto sa uban. Aron sa ingon ana makuha nato or ma-perform nato atong duty nga sa pagsangyaw na sa maayong balita. Si Apostol Pablo, adun na po siya ipamaagi or commitment, no? Nga iyahang himo siya kinabuhi sa dihang nailan niya si Ginoong Jesucristo. Atong basahon daw. Natay ko. 1 Corinthians 9:20 to 23. Alam ko basa daw. Sa mga Hudyo, ug sa mga Hudyo, nahimong ingon sa Hudyo ako. Aron makabig ko ang mga Hudyo sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Ingon sa anaa sa ilalom sa kasuguan, dili kay ako gayod anaa sa ilalom sa kasuguan. Aron makabig ko ang mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Niadtong atuwa sa gawas sa kasuguan, ingon sa atuwa ako sa gawas sa kasuguan, dili kay walay kasuguan ngadto sa Dios, kundili sa ilalom sa kasuguan kang Kristo. Aron makabig ko ang mga atua sa gawas sa kasuguan. Sa mga mahuyang, nahimong mahuyang ako,
aron makabig ko ang mga mahuyang. Sa tanang mga tawo, ako nahimo nga tanan nga mga butang. Aron sa tanan nga paagi, maluwas ko ang uban. Ug nagabuhat ako sa tanang mga butang tungod sa maayong balita. Aron ako magumalambit niini. Okay, so kung ato ang lantawon ang style or pamaagi ni Apostol Pablo sa iyahang mensahero sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, na siya'y teknik nga gihatag or panag-igna, no? Estilo niya. Inani iyahang style. O sa mga Hudyo, nahimong ingon sa Hudyo, ako. Kumbaga, kung ang iyahang audience is mga Jew or mga Hudyo, kung unsa ang kostumbre or batasan or pamaagi sa mga Hudyo, mao po iyahang himo. Aron, yun sa iyong purpose. Aron makabig ko ang mga Hudyo, no? Kay lisod kayo nimo i-introduce nimo ang imuhang style, unya dili nimo i-consider ang style sa imuhang audience, no? Sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan, ingon sa anaa sa ilalom sa kasuguan, dili kay ako gayon anaa sa ilalom sa kasuguan. Aron makabig ko ang mga anaa sa ilalom sa kasuguan. So, kung kinsa ang iyang audience, maupod ang iyang style or pamaagi sa pag-istorya. Padayon ta sa next, 21. Niadtong atua sa gawas sa kasuguan, katong mga lawless people, ingon sa atua ako sa gawas sa kasuguan. Dili kay walay kasuguan ngadto sa Dios. So yan yung giklaro din nino nga, dili kay walay kasuguan ngadto sa Dios, kun dili sa ilalom sa kasuguan kang Kristo aron makabig ko ang mga atua sa gawas sa kasuguan. Next, 22. Sa mga mahuyang, nahimong mahuyang ako. Aron makabig ko ang mga mahuyang sa mga tanang tao, nga nahimo, nga tanan, nga mga butang, aron sa tanan, nga pagi, maluwas ko ang uban. So kung ato ni siyang basahon nga bersikulo, atong makita din nga ang style ni Apostol Pablo is, one siya, kanang versatile or naa siya daghang style nga pamaagi. O sa maestra ba na, gitawag na siya multiple intelligence approach. No? Multiple intelligence approach. Kay sa usa ka klase, sa maestra nga strategy, na ay mga bata nga maayo sila in writing, na ay mga bata nga maayo in speaking, na ay mga bata nga maayo in arts, in dancing. Daghan man gud ang level of intelligence sa usa ka tawo. So muna gina-target sa mga magtutudlo. Lain-lain nga approach, dili kay ikaw ra gyud matuman hantod pagsugod sa klase hantod sa paghuman, mao ra ang imong estilo. Dili. Kung dili depende sa abilidad or style sa mga learners. So si Apostol Pablo, inana mo niyang gihimo, no? Multiple approach ang iyang gihimo. Depende sa iyahang atbang. So, ang pangutana karon din sa tong leksyon, kaya ba nimo suhiron ang style ni Pablo? No? Kaya ba nimong suhiron ang style ni Pablo? Si Pastor Jan, I know nga, naanan ni siya daghang klase nga mga tao nga na-encounter sa iyang kinabuhi. Naka-encounter na siguro siya o mga professionals. Kanabang nahimo siyang speaker nga iyang audience mga professional. Unsa po'y kahayahang approach sa mga professional. Naka-experience na siguro ni siya o ang iyahang audience is mga naa sa prisuhan, mga piniriso. Unsa po kahayahang approach dito. Or naabot siya audience nga mga masakiton, unsa po iyang approach dito. Naabot siya audience nga mga istampay, mga bugoy, unsa po kayang approach atong paminawon sa Pastor Jan. O unsa ang iyahang gihimo, sama baka kang Pablo or namunal ni siya dito. Okay, kanang magmensahe ta, kanang hatagan ta sa Ginoo og mga mag-uuma. Dapat og mag-uuma ang imong imensahe, ayaw pagkurbata pag-adto didto. Dapat mura ra pud kag mag-uuma. Kung unsay mo audience, para dili sila mailang sa imuha ba, dili parehasa ng uban nga church nga disinti yung kaayo, no? Ayaw pagdalag atat si case ug madto kag uma. O adto po kag maestra, talk like a teacher. Oh, unsa may mong hisgutan dito?
nakahinumdum ko diri sa Iloilo, ang akong na-encounter first time is kaning bright nga nurse. Kanang nurse sa ICU ba? No? Unya, siyempre, aron ang akong mga kauban nga mga pastor, naghilom-hilom rin sila sa likod, kay una din sila kasabot og hilonggo. Ikaduha, maikog sila kay kuwan mo to siya, kanang nurse sa abroad pag yun niya, ICU pag yun. Pero, aron ako, first time pa na mo nakita, grabe ko siya mo istorya, pero wala ko nag-istorya diretso sa Bible. Ang ako isang istorya, unsay iyang experience dito, unsay kalahian sa nurse sa ICU o sa nurse sa ward. Ano lang, dahil unsay akong gihisgutan sa iya kung unsa ang iyang buluhaton isip mag-assess siya sa doktor nga naa siya sa ICU. Unsay nakalahi sa ordinary nga nurse. So bibo na kayo ni mihangtod nga musulod na dayon ang pulong sa Ginoo. So og sa mga professional po, tan-aw nimo kung bastos ang tao, bisan taas siya og example, bisan pag supervisor siya, bastos gani siya, is ibo po siyang gamay ang piktan po gamay og pulong, no? Nga para sa tong ako ang pasagara akong ipamitik ng mga professional kana magyug ningon nga bilib ka iko kay edukado kay ka pero you are less cultured. So mamata sila na. Unya isa pod kung mga kanang mahuyang diha kanang problemado mo undang na halos sa mga pag-alagad kung nang ginabisitahan ka ng mga palahubog na kaayo imbis Church of God sila sa una. So siyempre maghiskot po ko mahitungod sa mga unsay grabe ka kaayo inom pila ka tanduway mong mahurot ana ba. No, so muna atong diday na to sila atakihon sa Word of God. Muna nga ang pinaka-purpose diha ni kuan isa ra tanan. Lain-lain siya strategy si Apostle Paul, pero isa ra gyud purpose. Ang tumong ra gyud niya aron madani ko ang ilang kalag. At tuman siya matubang man siya sa professional, bahalag mag-approach ka professional, pero ang ibutang nimo ang pinaka-tumong nga madani nimo ang iyang kalag. Unsaon nimo pagdani sa iyang kalag kung pag-abot nimo dito, mura kag walay pamatasan nimo din siyang dibatihon. So imo sa siyang ubanan mo nagingon sa panultiyon nga ubanan sa nimo ang suba nga sulog kay pag-abot sa dagat mag-ipon ra mo, no? Amen. Ayaw sa dayon siya dibatiha kay lisod kayo ang sulog nga suba imong sungsungon. Ayaw sa sungsunga ubanisa na siya kay pag-abot sa dagat maghiusa ra mo, no? Inana ang strategy ni Juan para ni Apostle Paul. Okay, so ang pamaagi ni Apostle Paul lami kayo na to kuan o panag-ingnan or mga pamaagi aron sa ingon ni ana makahimo ta sa pag-penetrate, no? Ang purpose ana is to penetrate man God, no? Kay once nga ang usa ka grupo or usa ka tawo nga imong i-approach is lahi kaysa sa iyahang interest, dili gyud mo magkasinabot, no? Mahimo na noon ang naay barriers or mahimo siyang rason nga dili mo magka-come up with a good idea tungod kay lahi man ang iyang interest kaysa sa imuhang gibaligya sa iyahan. So itong pangutanon mo si Kuya dito, naka-experience na ka ni Kuya dito nga nakahimo ka sa sangyaw sa maayong balita dito sa individual or lahi nga klase nga grupo o giunsa po nimo ang pamaagi sama baga ni Pablo ang imong gihimo. Pamaagi ni Apostol Pablo, nindot kay na buhaton masunod. Sa ako ang pamaagi, kung mag-istorya kong mga reliyoso sama ng mga saksi, kung ano saya pong isgutan, basta kay maayo lang, dili bitaw mo kontradik sa tuwa, uyunan na nato. Moyon ko nang muna mo ang ganahan sila nako pag-istorya ka na mga saksi, ganahan sila nako sila na maayo ka istoryahan kay na kay mga kasalitian sa Bible. Ikaw ka ang Bible, doon lagi ko kasalitian, parte ana. Muna nga, ang mga estilo ni Apostol Pablo, nindot ka estilo nga kung naman itong buhaton, matong gamiton ba. Daghan mga nagamit na estilo ni Pablo kay katong mga SD sa una mo, gigamit ito po nila na daan naman sa una nagamit nila ang inyong mga estilo. Kay katulad ko sa katao na sa pulig lagi nga notorious itong tawhana si Toto Emilia Pertiman itong kintuhan itong tawhana. Anang yapag man ito, kay mapatay man ito. Pero nasudlan man nabo mga SD, kakuyog may ko nila na yun.
pag-approach sa maayo nga pag-approach ay kung sa iyang istorya uyunan mo sa giyunan nila maayo sila mo yan pagkadugayan gipasulod ang pulong sa Ginoo tandong man siya mura magginawat niya ba katong pulong sa Ginoo hantod na batismuhan gito siya pero sulod sa duha ka bulan simba-simba hingondag nagmaling na po ang iyang pagka notorious nga pagkatao mo na nga naay may estilo ingon ana nagagamit na ko ng estilo pastor ni ingon na Pastor Pablo ako na nagisulayan nga mag-misahe makasulod pag yun pero ang problema lang dili na to maka-convince na yun na to inon nga pwede mo masita ka sa among simbahan sa Bado mo okay na pero ay mo sunahon pagka-Biyernes wala ko yung lugar na brad kayo doon ako itoon mo na nga usap ko na sa problema pero kanang pagsulod okay naman magamit maginato ni estilo Pastor Pablo pero problema kanang pag-ambit kanang yung pagkuhan yun kanang makuhan yun patugkan yun sila nga nabita mutuog yun sila nga muna pero kanang pasulod okay kayo may problema. Okay, so no, muna ang mga pamaagi. So ang concern ni Kuya dito is makahimo siya sa pagsulod pero ang pagdala mo ay problema. No? So ang ato ang leksyon nag-ingon, ang sugo sa tuwa, igor kitang sangyaw. Hala ang guyog lang sa dili. No? Igor kitang sangyaw sa ako ang experience sa ako ang pagkabatanon sa unang panahon. Sa dito ako sa Sambuanga nagpuyo. Nakahimo mo kong pakuy-kuyog sa mong pastor, kato si Pastor Saliring sa una. Ang katong kinaiya ni Pastor Junji, siguro mo, common naman gina sa mga pastor, no, nga, maayo kayo sila og mga style ba, o pamagi, mura sila og kanang sa animal pa, kamilyon. Sige nang kinaiya sa kamilyon, makahimo sila sa pag usap-usap, no, pag usap-usap sa ilang kinaiya ba. Kato si Pastor Junji, ang iyang kasagarang target ato, mga profesional. Mo gito iyang ganahan kayong i-approach. Ako siyang ipangutana, ito nga pastor. Nganong mas daghan man kag sangyaw diha sa mga profesional kaysa sa mga ordinaryo nga tao. Ingon siya nga, duha ang purpose na ko ni Tam. Ang akong purpose ani, makasangyaw na ko, makanegosyo ako. Mo to yung purpose. Nga naman, kaya ang kinabuhi mo dato ni Pastor Saliring is kanabang salesman, no? Makakita ka siya produkto nga nindot para niya, iya tong paliton og daghan. Dayon iya dayong i-market, mangita to siya og kanang mga mopalit sa iyang produkto. Then ang kasagaran niya nga doon is mga professor sa university, mga maestro, mga doktor, mo ginaihan nasa Hall of Justice, mo na yung mga suki. Sa kadugayan niyang sinuroy-suroy, nakakuha ko din siya professor sa Wenso. No, pero bang sa kadaghan. So kung katong last na kung uli o sa Sambuanga City sa una, yun na may mga bagong na sa simbahan. So, professor man na sa kuhan, nakakuha siya architect, nakakuha siya professor, nakakuha siya kanang secretary sa Hall of Justice. No, inana ba? So, kumbaga, ang iyang approach dito is pang-professional po. Kadugayan natin, kailangan na ako nga kanang maestra sa isa ka university, asa ko nag-eskwela sa una, iya kong ipangutana, kung sa day professional ng tawanan diya, ito pastor, muna ma'am. Siya, pastor din na siya. The way he speaks is, mura siya professional salesman. Mamaligyan, kay ballpen sa is Pastor Junji. So, inada ang approach, no? Mamaligyan siya ballpen dito. Kadugayan niya, masuki na kayo na niya, witkan na din niya na pulong sa Ginoo. Na one time, yung isa ka-testimony katong doktor dito, ito nga. Ang iyang ginabaligyan dito sa doktor is ka ng mga planner, mga ballpen niya, mga nindot, mga tayo, kadugayan niya, nasuki na niya, iya rin na daw ang doktor nga. Sa dok, kanang gwapa lagi ka ikaw, kanang Biblia niya si mga kwandok, si mong table. Kanang nindot lagi kayo na, himasa na ikag Biblia do. Eh yung putong doktor ay wala, oy, himo rin ng display din ha. Kung sa kayo mas maayo ka to ng abrihan karon. Amuro to yan, estilo. Kung sa kayo mas maayo nga itong abrihan. Istorya dahil sila. May tungod sa bahin sa pulong sa Ginoo. So inana ka simple, no? Ang iyahang approach. So, muna nga, o ato lang gamiton ang ato ang pagka Church of God, ang ato ang
gasa nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, makahimo kita sa pagsangyaw sa mayong balita sa bisan kinsa pa nga audience na to, no? So naman tayo mga katakos gid ani. Kung siguro kung atong kinabuhi mag-uuma ta, kasagaran natong ma-encounter sa atong kinabuhi, puro ra pud mag-uuma. Kay mo may ato ang circle of friends. Unya, kung atong gamiton ang estilo ni Apostol Pablo, magpaka mag-uuma kita. Kung ato ang audience sa mga batanon is mga estudyante, so magpaka-estudyante ta, gamito nato ato ang platform nga isip usa ka estudyante nga makahimo ta sa pagpaila, sa pagsangyaw sa maayong balita, no? So si Ma'am Silent Beth, din nato ni siya pangutanon kay maayo mo kay ni siya multiple intelligence approach, no? Bisan pa kung sa klase nga learner, kaya niya ng atubangon kay maestro na siya. Okay, so atong next is number 5, Matthew 5:16. Okay, basa ang Matthew 5 versikulo 16. Paghatag og example kung unsang bahin nimo ma-reflect si Kristo sa imong mga higala o sa mga dili magtotoo. Okay, atong basahon. Sa ingon ni ana, iiwag ninyo ang inyong suga sa tubangan sa mga tao, aron hikit-an nila ang inyong mga buhat nga mga maayo, o pagahimayaon nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Okay, atong nakuha ang bote pasabot sa mga bersikulo mo igsoon. Matthew 5:16, paghatag og example kung unsang bahin nimo ma-reflect si Kristo. Akong basahon sa pag-usab. Let us focus to this. Sa ingon ni ana, iiwag ninyo ang inyong suga sa tubangan sa mga tao. Kung sa ibuti pasabot ani, magdala-dala ang suga. Ha? Kung sa ibuti pasabot, at ang mga tanong si Ma'am Silent Beth. Kung sa ipasabot ang first sentence din ha. Sa ingon ni ana, iiwag ninyo ang inyong suga at tubangan sa mga tao. What does it mean? What does the suga refer? Unsa ba ibut pasabot ng suga? It is an idiomatic expression wala siya. What does it mean? Si Ma'am Simon Beth ito mo example. Halos every day, 5 days a week, no? 5 days in a week. Muadto gini siya og sumalig. Okay? Dito niya ang area of responsibility. Muadto gini siya sumalig, musugod siya sa dili. Ngano muadto man siya kay dito yang duty. Matthew 5:16, first sentences nagingon, sa ingon ni ana, iiwag ninyo ang inyong suga sa tubangan sa mga tao. So si Simon Beth, muadto sa sumalig, bringing his own suga. Nagbitbit siya suga every time nga muadto siya dito. Nga kinahanglan iiwag niya sa atubangan sa mga tao. What does it mean? Unsay mo ipasabot? Si Kuya Bray everyday. Aming duty ni Kuya Bray. Ha? Asay mong duty Kuya Bray everyday? Sa tindahan. Dapat. Biasa. Merkado. Sa sentro, sa Tambulig. Everyday. Dapat, sige siya dalaog suga. Tumutang Kuya Rikrek. Everyday Kuya Rikrek. Sa highway. Everyday mo ka dapat magbitbit mo gaog. Suga. Sa mga estudyante, habis lang padulong. Sa school, dapat everyday gabitbit mo do. Suga, si Kuya Lito, siya mga silingan, dapat siga mo kayo siya, suga. Unsay buot ipasabot sa mga suga. Itong ihatag ni Kuya Gilab. Unsay na suga, nag-ingon niya Kuya Gilab. What is your idea? For my own idea, gamit ko example is na suga, is about righteousness sa Ginoo. Okay, righteousness sa Ginoo. No, righteousness sa Ginoo. Matuta ang Kuya Gilab, ang suga nga pwede natong bitbiton every day of our life nga makita sa ubang tao, ipakita ra ba yun? Nga inyong suga sa tubangan sa mga tao. Inuno yun, dami suga, tanawan niya mong suga. Unsa nakahayag na mong suga? Ipakita yun sa mga tao. Ingan pa si Kuya Gilab, righteousness, no? Kinahanglan makita ang righteousness sa Ginoo diha sa imong kinabuhi.
Ato ta sa uban. Oh, nay Kuya Samuel, unsa klase nga suga imong ginabitbit every day? Ako pagtabot ng imong pagka Church of God ang imong kinaiya. Ang imong kinaiya, no? Ang atong batasan. Are we following the nga batasan sa pagka Church of God? Ingon pa si Ginoong Jesucristo sa iyang pag-mission sa kinabuhi, all you have to do is to follow me. Follow raman yun. O kung sa iyang binuhatan sa kalibutan, mo po itong suhiron. No? Wala kayo tayo mabasa sa Biblia nga niingon si Jesus Christ na simbahan ko, worship me. No, ang iyang ginaingon kanuna is follow me. Pagpasan o imo kaugalingong cross. So inana. So si Kuan, Kuya kaganiya, ang righteousness dito po ang batasan sa pagka-Church of God. No? Dapat maila ang atong kinsata. Dili kay inigabot ni Simon Ben dito. Sus, na po ni Mestraha, oh. Wala, ning duty si ma'am. Sige rin naman ni pamaksak. Sige rin, pangasaba. Wa pagaling ka, good morning, nangasaba na. Kaya dito. Doon na ba mga tao, mga mensahero na sa mga pastor sa oras sa SDA, maayo to kahit siya po nalaw mga mensahe ba sa ingon na mga krusada, maayo kay puwalin, maayo po sa debate. Pero gato sa ila puro sa yawa, mangyawaon niya na yung mga sakop niya. Ang mga dugong po masilingan, pastor nga yawan o puro siyawa, pero muwali, maayo kay puwalin, bigyan siya nga, ayaw nagtanawa nga akong kinabuhi, kay makasala ni. Tanawa ang pulong sa Ginoo. Mo man ay ipasabot. Mga dagan siya mag-convince, di man patanaw yung kinabuhi, kay makasala na siya. O sa lago katao makasala. Tanawa o ayaw ha pagsabot ang pulong sa Ginoo nga akong gidala ninyo. Ano yan, daghang mabutisman, kumingka na, depende lang yun sa pag-istorya. Okay. So kung ato ang example ang ingon ni Kuya dito, na isa ka pastor o sa ka tao nga maayo kay mawali, pero ang iyang batasan, limayo. Ang iyang gusto may tabo, lantawa akong mensahe, ayaw akong batasan kay makasasala ko. Pero ang Mateo 5:16 nag-ingon, no? Nga sa ingon niya na iiwag ninyo ang inyong suga. Dili ang mensahe. Ang ato ang mismong kinaiya, ang atong kung sa ta maila diha sa katilingban. No? How we walk. Dili man yun perfecto ang tao. Hindi nakahimo sa pag-perfect yun sa iyang. Pero ang ingon sa Biblia, palingkamuti. No? Ayaw itolerate ang imong pagkamasasala. Ilhan na lang makasasala ko. I know nga makasasala ko, pero I strive. Gusto ko, maningkamot ko nga mawala ni nga pagkamakasasala. Dili man gini siya ma-perfect na to. No? Pero dapat maila. O ito yung ni Kuya Gilab, the righteousness of God. Maila ang batasan sa ka Church of God. Ingon pa si Kuya Samuel. Maayo kahit ng Temple Street mahapon sa Sabado. At sa Temple Street number 1, dapat dili Lahubog. dapat dili malahubog. Unya! Dili bangis, dili hatog. Unya ron dito sa Gary Craig, pag uli pa lang, hubog ko. Niya si Kuya Brian, ayaw sa niya, hubog ron. Oh. Sa ikadua, dili? Ha? Dili bangis. Oh, dili bangis. Good morning, Ma'am Simon Beck. Hilom. Daghan ko utang ron. Dili nga na, no? Ato kasi mong silingan, mangayo daw kamunggay. Pagtanong mo ginyo. No? So, inana ba? Kol, mamaylo daw bugas si Mama Kol. Hoy, paningkamon mo ginyo, dili kay sige ra moglingkod din ha. Daghan pa kay kang tabi. No mo na giingon nga ang atong suga dapat maila. Pinaagi pa lang sa atong pagkakita. Makita nila ang imong kinabuhi nga maayo kaayo. Madali lang mo lang. Kay tinuhuan ang tawhanan no nga buutan man gid siya. So inana. Bali, Pastor. ang but pasabot diha ni Jesus Christ nga ikinabuhi nato ang atong mensahe. Sige tag wali nga pareha ba sa amahan nga ayaw panigarilyo kay bata pa ka ika, madakadaot na nimo. Pero imong sugoon imong anak og paliti sa akong sigarilyo dito. Dong ka ilang daan. So dili wala niya gikinabuhi ang iyang pagbadlong sa iyang anak. Dapat umubadlong ta nga ayaw pag nigarilyo makita sa anak, wag gyud ka manigarilyo. Mo na gingon nga
Daghan kayo nag-claim nga iglesia sa Diyos ta, pero Church of God, pero nabali ang God na himog dog. Church of dog. Nga naman, kusog mamaghot, bangis, gubot ang pamilya, kay magsigig paningka, sigig mo, pangutanon lang ni mo, kita kas martilyo dire. Nga naman, nakita ka nagdukdok ko. Dili, mao ba? So, una nga, bantayan na to, i-correction na to ang atong mga attitude. Although, di man tama perfect tanan na, pero we try to be perfect every day. Nga, kung unsa itong mga kaluyahon, wala to itong usbon. Amen. Kay, kita man ang kahayag. Ang Matthew 5:16, isa ni siya ka sugo, usa ka pamaagi, usa ka estilo, no? Usa ka lifestyle nga kinahanglan nato buhaton yun every day of our life nga mag-perform nato kung unsa ang kinabuhi nga angayan sa usa ka tawo sa dihang makahimo kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Mo na gitawag sa English ba og practice what you preach. Kung unsa ang imong ginasangyaw, maapoy buhata, i-perform na siya. Okay, dito. Kada nga naiiwag ang suga sa daghang matao. Ako nagagamit ko ana. Ako gigamit nga iiwag sa mga siligan na suga. Pero kung masigpit kay kaysan, daghang mga maayong buhat ang gihatag nila niya masayop kay kaysa nautan ang mga silang pananaw. Mo na usap po na sa mga problema diha nga ang imong suga may pagkaastiga, pero kung masipit kay ko sa namang panahon nga mangayon sila sa inyo ha, ayon wala ka makahatag. Dahil panahon nga duray lang ikuan sa inyo hawa ka maka kanila. Usa lang na kahigayon nga nasipyat ka, ang tanan nga mga buhat nimo nawala. Wala nga usap po na sa problema sa ato ang kinabuhi. Ang giingon diri suga mo na. Unsa may karakteristik anang suga? Pwede gyud na siya mapalong. Pwede gyud na mapalong kay suga ko na. Dili mo na siya permanenteng ka siga. Ug mapalungan gani ka suga, siga na magbalik. Wala man ay problema, unlimited man na. Data ang dautan pinaagi sa maayo. Kung nasimpiat ka kasa, kay wa nimo na nasatisfy ang gusto sa imong silingan sa imuha, data siya pinaagi sa langin. Another attack na po, another approach. No, mga nagiingon sa mga maestro nga kung dili nimo kaya kay sige mga maestro kan bugog yung kayo sir. Ako pa mga maestro nako bugog yung kayo sir. Sa kun sa tudlo sir. Mabuna lang, makunita na lang. Di yung kabalo sir. Lain na pong pamagi. Another approach. Mora gapon sir. Another approach na po. Dili dapat higit pahunta no? Approach. Sir, sinong yung kaya sir. Bisitaha sa balay. Sir, wala na yun ibalik sir. At tunga dating module. Nada ba? Kung ang imong silingan pinaagi sa imong suga nga gipakita nila napalong silang pananaw kay wa nimo masatisfy ang ilahang gusto nimo gihulaman kay 500 nya wa ka kahatag nahimo na dayon kang maot no nahimo na dayon kang maot unsay mahitabo nimo padati nito bugas wa mo kay 500 kanina lang no ayaw mo dagi ang imong suga upaya kay karon napalong para nila di na po ni imuha mo silang mugot-mugutan. No? So, bahala mo din ha. Pag-antos mo, ingon pa si ang tinda na itong bago siya, abot din sa unan siya, I will kill you by my kindness. Bahala magsigi kun yung dauton. Basta, buutan ko para ninyo. Inana ba? No? So, okay. Nakagikog ka ng, mismo sa akong magulang sa una, wala pa na kay sa concern may tungod sa Bible. Ang akong strategy kay di magikon niya maka-preach kay di ba murag wa pagit si pagtuo ato ba. So sige rag negosyo ang akong gigamit si Wilman. Istorya ni Wilman siya naadiha sa atubangan then na-convince na si Wilman nga mo aning tambulig. Dadugay o sige ha karong Sabado ingon ko. Pero ang tuyo nako ato nga akong pag-share ni Wilman para to sa iya ha. So, pagka nagkasinabot namin duha, naingon na dayon doon akong magulang si Bill. Kaya ako di ko ni mo imbita ron. So, kaki ko, buto nga, dito nagsugod, ganianin na din siya sa Pulaw, sa Pulaw, Tampols. Dayon, dito na din siya nagsugod na yung spirituality. Amen. No? So, inana ba? May mga pamagi. Dili lang mo tamuundang sa paghimo og maayo. Kay ang ato ang kinabuhi, ihatagan ta og chance sa Ginoo to spread the word of God, to preach the word of God, to perform the duty of being a church of God.
in order for us to follow Jesus Christ. Ang atong kinabuhi, atong yung paningkamutan na makahimot sa pag-follow kung unsa ang ginahimo ni Jesus Christ din sa kalibutan. Did Jesus Christ do something wrong? Naghimo ba siya maot din sa kalibutan? Wala. No, ang himo is puro sragit kamayuhan. Nagsangyaw sa gingharian nga mubalik din si tawag na yan itudluan ang mga tao sa paghigugma sa silingan sa isig ka tao, no? Nag-provide siya og healing. So, kana mo'y makita sa itong kinabuhi, kaya kay nato ng i-perform, kaya kay nato ng buhaton, pinaagi sa tabang ni Ginoong Hesukristo. Ang atong buhaton is mag-ampo, mag-perform sa duty nato isip ng mga sulugoon ni Ginoong Hesukristo. Okay, next na. Kadayon na number 6. I guess this is the last verse. Parang karong kabuntagon kay murag taas-taas na itong oras. Hebrews 7:25. Atong ipabasa ni Juan Manoy. 7:25. Busasab siya arang makaluwas sa higpit kayo kanila nga na nagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Saglit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Ang pangutana din sa 6, musaad ka ba nga iampo nimo ang ubang tao aron sila maluwas? Busa usab siya arang makaluwas, Busa usab siya arang makaluwas sa hingpit gayod kanila nga na nagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Samlit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Ang pangutana din musaad ka ba nga iampo nimo ang ubang tao aron sila maluwas? Kinsay moingog yes, moingog amen. Kinsay moingog no, moingog praise the Lord. Pastor John. Usahay, sayon kayo ang pag-ingog. Amen. Amen. Pero usahay gani, mismo siya siyang kagalingon, magkaya siya nag-ampo siyang kaluwasan. Amen. Di ba? Kunya mo na nag-ingon nga, unsaon mo pag-ampo sa uban, o ikaw mismo, wala mag-ampo sa mong kagalingon. Example, ang tinuod nga nakatagamtam sa kaluwasan na ikabaguhan sa iyang pamatasan. No, sa ato pa, na ipag-inulsul ba? No, sa ato pa, unahon yun na itong ampo atong kanyo, pamati ni mo, ngangilad kag batasan, nakapahiubos ka, na imong iampo, imong kagalingon, Lord, ko aragon ni ako ang batasan nga makapahiubos ko, baguha ang akong sinultian, baguha ang akong usay pride, baguhi akong pride. Dahil pagkahuman, imo pong nahiubos po ka, nakitong naitaw nga dali kay mahiubos, dali maglagot, ato po nang iampo nga Ginoo kanang baguhan ako ni ang ako ang pagkadali kay mahiubos, dali mangluod, dali manimalos. Ana ba? Iampo na to kaya ron ang kabaguhan nagsugod na to, let there be peace begins in you man ano, kanang kanta no. So muna nga dili ta pag moingon tag amen, buti pasabot nag-require na una sa atong kaugalingon. Sa una, init kay ulo, masuko ito si B. Ang call si B ni mo, kay pertigin ako initag ulo, dali kay ko masuko. Basta ibuli ko, dali kay ko manuntok. Pero sa nakaampo yung ka sa nga baguhan ko kulod, yung maragwaman ganahing mga tao na ko, aning kunta sana. So, dili pa ko pastor ato, dito pa ko sa Jerusalem. So, muna nga, sa pila lang, wala ni mo mamatikdi nga gitupag na sa Ginoo kay nganong nakapasinsya makutanan sa BOT. Amen. Ato nga tayo nga muragi lutos kog maayo for more than 10 years. Nganong nakapasinsya nako dito na nako na come up ang suggestion kaning decision nga gitupag na day sa Ginoo ang akong mga pag-ampo nga taga dungagi pa akong pasinsya. Muna nga before ta mo ampo sa uban, susihon sa nato kita naluwas pag kita sa aming batasan. Ang ato ang kinabuhi sa dihaning ilatan ni Ginoong Hesukristo isip atong manluluwas. The time that we accepted Jesus Christ as our Savior, no? Nahimong tang luwas. We were saved by grace. Naayo sa ka vlogger nga Christian vlogger sa Facebook nga akong nakita. Ingon siya nga I do good. Naghimo na siya maayo tungod kay naluwas siya. Dili kay naghimo siya maayo aron maluwas. No? So inana ba ang atong ibutang sa una-una that we are all saved already.
Nanatay Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Dapat kaganiya sa Matthew, kinahanglan natong iiwag ang suga nga naa nato. Ato pasigahon kay gayo. Dapat maila si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi because we were saved already. Ingon pa si Pastor Jan, og naa kay maot nga batasan sa imong kaugalingon, iampo na nga mawala. Para masabawan, para makasiga pagsamot ang imuhang Kristo nga naa sa imong kinabuhi. Kay kung ato mga sa traditional way, sa mga karaan, mga kinaraan nga style, mga kanabang tinigulang sa ato pa nga term karon, mga panahon pa sa mga lulo sa una, nga ingon nga kinahanglan magbinutan ka para dili masuko si Ginoong Hesukristo. Manghadlok sa mga bata, la masuko jud si Jesus nimo karon. No? Kana bitaw inana nga usay makilti ko kay mo po na akong gamiton sa kong anak. Masuko jud si Jesus nimo karon. Kano sa ba nasuko si Jesus Christ? No, kano sa ba siya nasuko? Wala mo na sa mura og masuko siguro ang Ginoo, grabe ni siguro kay nga level nga. Gihimo si Jesus Christ mura gwakwa. Pangadlok. Gihimo pangwakwa. Atong paningkamutan, atong una-unaon, isip Church of God sa pagkakaroon, no? Pinaagyan din ang bersikulo, nga Pastor Jan, before nato iampo ang uban, ato sang iampo itong kaugalingon, ato sang sitawagan na, i-condition sa nato itong kaugalingon in order for us to serve others. No? Imposible kayo paghatag kung wala ta. Mamang na ang prinsipyo na dapat ayuhon sa nato itong kaugalingon para makahimo punta sa pang-ayo sa uban. Mag-ampo ta sa itong kaugalingon aron makahimo punta sa pag-ampo sa uban. No? So inana, para sugang na nato, bisan asa padulong, we can able to shine. Atubang tao professionals, mo shine na dito. Matubang ta diri pa na bugoy-bugoy, mo shine punta dito. Matubang tao sa mga colleagues na to, mga kauban na to sa trabaho, mo shine gihapon na dito. Every time na namin tapok-tapok, kuha na yan, matingala din sila nga nung dili ko nga butang. Kaya nga naman, sitawagan eh, makaingon kasi mo kaugalingon ba nga, pinaagi sa akong gibuhat, makahimo ko sa pagsangyaw. Agay tapok-tapok, na anong si klaseng pagkaon din ha, lamig yung kayo, at tumisa anli, kung dili ko mukuyog din niyo, dili na ako ma-enjoy. Nga naman, dili mo kung kumukaon na. Di, matingala na din sila. Pag uli na mo sa station, nangutan na nga, dili mo kumukaon na ito kay Jutam. Malami mo kayo sa Jutam, malami mo ito kaya itong gi-offer dito, manuwa mo kanikaon na ito. Nakasangyaw na dahil ko, ginahinay. No? Mo na nina. Pero, ningkuyog ka dito, nagtilaw-tilaw kagapil, kaya wag mo naglantaw na karon. Wag ka, ang imong sugato, napalong. No, napalong. Basin ba, mahitabuan eh. Sa kingon ni Apostol Pablo, sa mga makasasala po siya lang taon. Sa mga butan po siya lang taon. Basin ang mga Church of God ba? Kuyog sa mga bugoy, nagbugoy-bugoy lang yun po. Wala yun po din. Naghimog pagsangyaw. Hingkuyog lang yun. Totally nito. Bugoy-bugoy. So inana, mo na ito ang bantayan. Hingkuyog ka sa mga marites. Nagmarites na po kagsugod. Ikaw na noy. Na-convince. Dili mo ikaw mo'y naka-convince. Kanang na-convince sila, natakdan sila, gumikan kay nakalimot sila sa goal. Oh. Kalimot ba sa tumong ba nga, aron madani ko ang ilang kalag. Sila na noy nadali. Wala ko mo nang aron madani sila. Ikaw gid mo'y madani. No, kay daghan doon na sila. Okay? So, napamatay mga pangutana. Itong oras, murag 10:30 na gabi. 10:40? Oh, happy na tayo 11. So, ato ang tapuson ng atong leksyon din nga number 6, no? So, ang atong leksyon din kabuntagon adlay pagpahulay nagahisgot mahitungod sa atong pamatasan, mahitungod sa atong mga pamaagi, unsaon sa pagsangyaw sa maayong balita. Kung ato ang lantawon i-reflect nato sa atong kagalingon, sayon na gid siya kaayo buhaton, no? Pinaagi lang sa ato ang pagkinabuhi sa matag adlaw. Kung naatay maot sa itong kinabuhi, mag-self-evaluate ta. Mag-self-evaluate ta sa itong kagalingon ng tao na ito. Kung sa may mga maayong giganahan sa mga tao sa nagpalipot na ako, i-continue na ako ni. Kung sa may mga maot sa ako ang kinaiya, madili, ganahan ako kauban sa trabaho na ako, X na ni. Iampo ni mo sa Ginoo ng mga X, iampo po ni mo sa Ginoo ng mga check. Kung saan mag-ampo?
nga walaon ng mga X, ipadayon ng mga check. Muna self-evaluation, mag-self-evaluate ka. Sa akong pagka-estudyante, maayo ko motuon, check. Maayo ko makikauban, makikamigo sa akong classmate, check. Kusog ko musulat, check. Motuo ko sa maestra, check. Kusog mangopya, X na manguha ko o balon sa pitaka sa kong mama sobra o 5 pirme. X na pagkagabi nag-self-evaluate kasi mo kagalingon, ampo ka sa Ginoo. Kaning mga check na ko ikuan pa gini siya kanang i-improve pag yun. No, ma-master gini na ko kayo. Kaning mga wrong na ko din mga X na ko, tabangin ko Ginoo kay di na ko ni kaya og akura. Kay lisod biya gina kayo. No? Tabangin ko Ginoo nga mawala na ko ni nga batasan nga dili na nako ni mahimo. Sa mga mama, sa mga asawa, sa mga bana, sa mga anak, pwede gyapon ta mag-self-evaluate. Every now and then mag-self-evaluate ta. Maayo pa ba kanay akong batasan? Giganahan pa ba kanay akong mga kauban ako? Sa ako ang responsibilidad karon nga nahatag sa ako. Everyday gid ko magampo nga ana bang sitawag na nga ma-perform na ko akong duty in accordance diha sa balaod sa Ginoo nga walay masuko, walay maglagot, mutuman sila, di sila magpabuyag. Kung akong lantaw na akong mga maestra suka datong almost 2 years na ako na imong head, okay ra gyud ay wa gyud problema gyud. Pero kung minaw mo sa magtabok-tabok may ubang school head, kasi magulpol sila, badlungan kayo mga maestra ay. Nakapay school head sa una nito nga naato na sa laing lugar, yun siya nga, badlungan, maning taga-sumaling, Sergio Tam, dagang subak daw niya. Ako sa ginan, ayaw po nas Ginoo sa mawala ra na. So, inana, nakasangyaw ba ta? So, inana, mag-self-evaluate ta, hindi ulit na to sa balay karon. Atong lang taon, kung sa mga maayo gawin na to, kung sa mga dili maayo, aron sa inyo niya, makahimot na sa pag-iwag sa suga nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Aron sa inyo niya, ang tanang tao makakita og unsa kahayag ang ato ang suga diha sa ato ang palibot. Daghang salamat ug mayong butag kanang tanan. Akong yayong tanan sa pagtindog alang sa pagkampo. Atoy do ko atong ulo. Amahan na balaan, langit noon, balaan ka sa tanan, kawang galabing gamhanan. Father God, daghang salamat ining adlaw ipapahulay nga nakahimo sa kami sa pagtuon sa imong leksyon. Father God, daghang salamat sa imong pulong, daghang salamat sa imong pagtulunan nga imong ihatag ni kanamo nga amo kini magamit sa imong pagkinabuhi aron sa inyo niana maila ang imong presensya sa imong kinabuhi, Father God. Tugloy kami sa kanunay nga mabatna namo ang maayong pamatasan, mabatna namo ang maayong pagkakristohanon, ma-perform namo ang duty is Church of God, Father God. Aron sa inyo na maila ang imong pagkagamhanan sa imong kinabuhi, maila ang imong presensya sa imong kinabuhi. Daghang salamat, Father God, na sa gihapon sa kanunay ikaw nagauban ka namo, nagpataliwala ka namo, naghatag ka namo og kaalam. Daghang salamat, Father God, sa pagpadayon nining kinabuhi. Ang tanan, Father God, among balik na kanimo ang imong gihimaya, pinagi sa ngalan ng Hesus Kristo. Amen. Amen.